Verse 21. Ang magmadaogon tungod tugutan ako nga maglingkod sa akong trono. Uban kanako, ingon nga ako usab nagbadaogon og milingkod uban sa akong amahan, diha sa iyang trono. Ang adunay igdulongog kinahanglan magpatalinghog sa gisulti sa espiritu ngadto sa mga iglesia. Ang Dios magapanalangin sa portion sa scripture nga atong taga-agbalyo karon kabuntagon. Okay, so mo tuon ta karon sa gitawa og message to the Laodicean church. Kining mga 7 churches diri nga atong gibasa, actually ang ang mga nag-pioneer ani nga natukod ni si Apostle Paul. Pero ang isa nga contributor nga nagigamit nga ipadayag sa ila nga kuno sa sitwasyon church mo na si Apostle John. Unya ang weakness sa church, mga churches nagidusan ani og di pud ang ilang weakness lang kundi ang ilahang gitawag og strength di padayag sa writer. So bot pasabot ang interesado gid ang Dios sa atong strength o sa atong weakness. Amen. Kay kung di nato dung dili ni idil sa ato ang atong weakness, usahay dili nato na siya tagaan og pagtagad nga ang maong weakness ato siyang turn into strength, ato siya balhin pa ngadto sa gitawag og dunay kusog. Unya ihapon diri gihisgutan ang gitawag og strength aron atong ma-discover no sa uban pud nga mga church nga nauna pa sa ato sa luna to karon para ma-discover nga ang strength nga naa sa ato gusto sa Ginoo nga dili siya magpabilin na diha ra kutob kundi it will be completely strengthened or it will be completely strong. Mahimong in other word mahimo siya stronger o moabot pa ta sa kita og strongest. Amen. Ano man na kay nga naman tungod kay ang atong Ginoo Kristo sa time nga mianhi siya sa kalibutan nga nagsulog bisti pareho nato. Wa gyud weakness nga makita sa life ni Christ. Only strength. Amen. Ang Bible nagaingon nga bisan tuldok sa sala wala kunoy makita diha sa anak sa Dios. Gani wala niya ipakita ang iyang pagkaanak sa Dios. Ipakita niya ang iyang pagkaanak sa tao na he can have strength, the strength that can satisfy his father. And naa siya anang kusog nga nagbaw ang amahan. Pero wala siya weakness nga ikasulti ang amahan. Wala siya kaluyahon, wala siya gitawag o kanang weakness o kanang iyahang kaluya mo lang gihapon tawag na. Wala siya na. O nga ang ipadayag niya diri nga ang mga weakness na aragyod sa tanan nga mga nahimong anak sa Dios. Dili gyud ta ka disagree. Dili gyud ta ka gitawag og disagree ani kay we are all subject to weakness or we are all weak. And the weakness we could not see that weakness is not in us kay ang weakness bisan kinsa sa ato na agyod. No, gani tanan ta we are imperfect. Og kung untag nga tanang tao naay gitawag og kanang pinakabalaan wala gihapon. O bitaw nga nag-challenge siya nga be holy and more holy and possible perfect holy kay matod pa niya without that no man can see God. Walay makakita sa Dios kung wala kitay kumplitong pagkabalaan. Muna atong pagbalaan atong pagkabalaan ug atong pagkamatarong kanang perfect righteousness o perfect holiness gina-work out pa nato. Yang pasalamatan to kay gina-work out nato ni by using sa atong strength and by the backup of the help of the Holy Spirit. Kung wala ang Holy Spirit, dili gyud mo angat ang atong pagkabalaan sa tubangan sa Ginoo. Diha ra kita kutob. Bitaw-bisan sa matikod mo, isag ang wali. Paano kay wali? Very clear ang wali.
very energetic ang wali, kanang gitawag og dynamic ang wali, ngano nga dili gid nato ma-apply. Sahay ang atong ginagamit pangod ang ato lang strength. Wala nato una ang our strength is limited. Nanginahanglan tag help sa Holy Spirit kay the strength nga ang strength nga ato maasahan nga maugoy maka-work o maka-change sa impossible nga ma-change nato ang help ra gyud sa Holy Spirit. Una nga siguro even and then na reminding sa ato ang Ginoo nga let us always consider that the Holy Spirit is always in our side. Kanya, permi siya nag-offer that I am your helper. Kung na may kadaghabang panahon na gusto nimong change, gusto nimong i-apply ang word, anong wala magina nimong apply? The reason is this. Tungod kay you want to be changed by your own strength without the help of mine. Wala tabang nako. Kinahanglan nato i-consider nga dili gid pwede igsuon na atong paningkamutan nga mausab ta pinaagi sa atong kanang nagdako nga huna-huna sa atong usog, sa atong ability tungod kay that's impossible. No, so tanawa diri ha. Ngadto sa anghel sa iglesia sa Laodicea isulat kini mao kini ang mga pulong sa amen. So ang Christ yun nga message. Ang Christ nga message i-reveal through kang John unya i-pass ni John ngadto sa Laodicean church. Isa sa church nga kanang importante nga mahibaluan nila ang weakness. Unya, remember how Westwood Church ani kay ang giadresan ani ang isa gyud ka group na dunay i-appreciate ang Ginoo sa ato diri nga mga performance sa ato mga gina-workout pando na po'y gitawag og itamay ang Ginoo. But sabot mo na ang atong mga weakness. So, mo giniingon siya diri nga gusto niya nga mo overcomer ta ani. Ang pulong diri ingon siya sa mga magmadaugon. Gusto niya nga dili ta pag-abot niya makaplagan ta niya nga winner. No? Makaplagan ta nga victorious. Pagbalik niya kung nakaplagan niya nga loser ta, mga indita sa iyang expectation, yan igsoon, sorry to say nga, ang mga promises niya, murag dili ta maka-appeal. Hindi, every end sa iyang gitawag og mga gi-address nga letter, wapo kayo sa mga magbinaogon, daghan lain-lain niya nga mga promises. Diri gani sa Laodicea siya, ang magmadinaogon sa verse 21, tugutan nako nga maglingkod sa trono sa ako amahan uban nako. Ingon nako usab nagmadaogon og milingkod uban sa amahan diha siyang trono. So imagine mo